mountains, sing to the sea. Raise your voices, lift your heart. This is the day the Lord has made. Let all the earth rejoice. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa sa kanin. Gisaulog karon sa simbahan ang piyesta ni San Ignacio de Loyola, usa ka pari na siya mo'y founder sa mga Jesuita or Jesuit community. Nagsugo na tao ni siya mga tuig 1491, namatay po ni siya mga 56, mga 45 or 45 years old. Sakto ba? 56, 65 years old. Mga ako mo 61 na, so mga upat na lang katuig ko ang maabot ng 65. Kamo sa dihang uban nga mga sobra na 65, pwede na mo mga matay. Maliwat na tani San Ignacio. Pero nahimo siyang balaan, nahimong santo tungod sa iyang paningkamot sa pagsunod sa Ginoo. Giusab niya ang iyang kinabuhi gikan sa pagkaambisyoso nga sundao nga makig-away ug mopatay og kinabuhi, apan nahimo na siyang mahigugmaon sa iyang kaaway ug nagpromote og kalinaw ug kabalaan sa kinabuhi. Atong iampo nga unta makonverter ang mga kasing-kasing aning atong mga leader sa kanasuran nga nag-away karon, makaila unta sila nga ang tinuod nga kinabuhi anaa sa paghigugmaay o sa pagpasayloay. Labi na sa atong mga leaders din sa atong nasod, sa gobyerno o sa simbahan. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigig hatag nato sa ilang hinabang pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan unta sila sa Ginoo sa tinuod nga grasya nga makaluwas sa ilang kinabuhi, lawas ug kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalan kanamo, Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, aron pagsangyaw sa labing dakong himaya sa imong ngalan, imong gihatag sa imong simbahan si San Ignacio, itugot nga samtang makigbisog kami dinhi sa yuta, pinaagi sa iyang panabang ug pagsunod sa iyang panigingnan, mahimo unta kaming takos nga purong-purungan uban kaniya diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen.
Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Pait kaayo ang akong kinabuhi, nganong gipakataw pa ako sa akong inahan. Nakig-away ug nakiglalis ako sa tanan. Wala ako'y gipahulam nga salapi ni namaylo ako, apan ambot ngano nga gipanghimaraot man ako sa tanan. Gipatalinghugan ko ang tanang gisulti mo kanako. O Ginoong Dios nga labing gamhanan, imo ako, busa ang imong mga pulong nakahatag kanako kalipay. Wala ko gamita ang akong panahon sa pagpakighugoy-hugoy sa mga tao nga nagpatuyang sa paghudyaka. Tungod sa buluhaton nga gitugyan mo kanako, nag-inusara ako ug nasuko pag-ayo. Nganong wala may pagkatapos ang akong mga pag-antos ug wala may kaayuhan ang akong mga samad. Pakyason mo ba ako ingon sa sapa nga mohubas sa ting-init? Busa mitubag ang Ginoo. Kun mobalik ka kanako, dawaton ko ikaw ug himuon ko na usab ikaw nga akong sulugoon. Kun mo mapuslanon ang isulti mo, ug dili ang walay pulos, himuon ko na usab ikaw nga akong propeta. Mubalik kanimo ang katawhan, apan ayaw pag-adto kanila. Alang niining mga tawhana, himuon ko ikaw nga daw paril nga tumbaga. Awayon kanila, apan dili sila makabuntog kanimo. Ubanan o panalipdan ko ikaw sa kadaot. Luwason ko ikaw gikan sa kamot sa mga daotang tao, ug ilikay sa gahom sa mga taong bangis. Ako ang Ginoo, ang nag-ingon niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Diyos mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Ang Diyos mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa luwasa ako sa akong mga kaaway, O Diyos ko. Sa akong mga kaatbang, panalipdi ako. Luwasa ako sa mga nagbuhat, ug daotan. Palingkawasa ako sa mga taong mamumuno. Ang Diyos mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Kay ania ilang gihup-an ang akong kinabuhi. Nagkatigom ang gamhanang mga tao, bato ka nako. Dili tungod sa bisan unsang kalapasan, usala nako. O Ginoo, ang Diyos mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. O gahom ko,
nagapaabot ako kanimo. Kay ikaw, O Diyos, mao ang akong dalang panang. O Diyos ko, nga maayo, tabangan unta ako sa Diyos. Ang Diyos mao ang akong dalang panang sa adlaw sa kagulangan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo nagkatapos kaluwasan, dalaygon siya labaw sa tanan. Hallelujah, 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 hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Mayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, ang gingharian sa langit sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Og nahitabo nga hikalutan kini sa usa ka tawo apan iyang gilubong pag-usab. Hilabihan niyang lipaya og tungod niini milakaw siya og iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan og unya mibalik siya og iyang gipalit ang uma. Ang gingharian sa langit sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga mutya sa dihang nakakaplag siyag usa ka mutya nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya o gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit ang mutya. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, gihisgutan dinhi nga si Propeta Jeremias nagmahay-mahay. Ngon siya may pagwa na lang kumataw. Kay mura magnakontra nako ang tanang tao. Ako na malang usa mo ilang gitabangan. Nya gitubag dayon siya sa Ginoo. Kung mubalik ka nga rin ako kang suguon pagbalik. Nya mapuslanon ang isulti nimo ug mahimo na sad nga mapuslanon ang imong kinabuhi. Ako kang ubanan, panalipdan tikas tanang kadaot. Pasabot, og di lang ka mo gawas sa akong presensya, sa akong gingharian, nindot yun imong kinabuhi. Pero kay nagsigi naman kag reklamo, anibati yun imong kinabuhi. Ilingiyay mong tupad, ignawa ka nagmahay-mahay, nga natao ka. Tingnan ko no. Wa kay mga pagmahay, nganong bati kag naong, nganong piyanga kag ilong. Sa ba kita mga Pinoy, sige tagmahay. Kay piyanga kitag ilong. Ang uban nagmahay nganong itom ug buhok mo na ilang ipabland.
Ang uban nagmahay nganong nipis og kilay mo na ilang kiskisan og badlisan. Ang uban nagmahay nganong babae sila mo nang ilang ilisan og laki. Nasay uban laki nagmahay ilisan pod nilag babae ang ilang lawas. Nya masuko din sila tawgon og sir. Ana. Basta magsige tag reklamo, musamot yun kabati ang atong kinabuhi. Muna nga musud ta sa kingdom of God or atong huptan ang gingharian sa Dios. Nya unsaon man kinahanglan atong tumanon ang gisulti sa atong salmo. Ang Dios mao ang akong dalangpanan sa adlaw sa kagul-anan. Adto tas Ginoo muduol sa panahon nga kita maguol, sa panahon nga kita magmahay-mahay na nanay mga problemang moabot sa tong kinabuhi, duol sa Ginoo. Ayaw duol ngadto sa mga tao. Pananglitan wa kay bugas, ayaw duol adtong magpautang. Kadto bang mga magpautang ba? Kay tiwasan ang imong problema na punan. Ana, ikaw anak, babae, nagmahay ka sa imong ginikanan, kay gikasab-an kag maayo, ayaw duol sa imong uyab, niya magpahaba ka dito. Na, impas gyud ka diha, tiwasan na Ginoon ka. O na kasagaran mga mabdos nga wa tuyua, kay ato man magpahaba sa uyab, niya hapyod-hapyoron dayos uyab, impas. Nasay ubang mga batanon or bisan ganig dili batanon magmahay silang kinabuhi kay naidaghang problema adto muduol sa pare. Impas ang pare. Di ba? Okay, adto na ka magsigig pahaba, nya amaman din ka sa pare, nya adto na ka mohigda sa kwarto sa pare. Sa may tabo. Patay ang pare. Ana. Mao na nga asam ta mo dool. Atos Ginoo. Pero ang Ginoo dili sad sayon doolon. Matud pa diri sa atong ebanghelyo, mura siya og katong bahandi nga nakalutan dito sa umah. Mura sad siya perlas nga dunay talagsaong katahom. Unsaon man pagduol sa Ginoo, kinahanglan di ay nga atong ibaligya ang tanan, biyaan ang tanan. Unya og pila may imong gibiyaan, mausad na ang imong ipalit ngadto sa maong gingharian. Mo nay ibayad nimo aron maangko nimo ang Ginoo. Kasabot mo ani, pasumbingay man gilingay mong tupad, ing naandam kang mobaligya sa tanan. Ina ko no. Naandam. Ingon sa namutubag sa na imong tupad, muna magis ginhawa na kong tigom, baligya na noon. Unya, unsao man na paghimo. Tagaan ta mong example ha. Panalita nagmahay ka, isip asawa tungod kay nakabana kag nangabit, bisyoso kayo nangabit. Unsaon man nimo aron magmalinawon ka duol sa Ginoo. Nya unsa may isultis Ginoo aron magmalinawon ka, higugmaa ang imong kaaway, pasaylua og kapito. Unsaon man nimo paghimo ana? Unsaon man, kinahanglan dili ka mawili sa imong balay, sa imong yuta, sa imong dignidad, sa imong honor, sa imong dungog nga tawhanon, dili ka mawili ana, ibaligya ng tanan aron nga inighigugma nimo sa imong bana. Unsay buhaton sa imong bana? Iya nang
gamiton ang tanan para sa iyang kabit. Di ba? Inyong kwarta adto niya ihatag sa kabit. Inyong balay anha niya papuyon ang kabit. Nya hinginlan kaniya. Sugot ka dili. Ha? Oh. Ano mamong di mamong tingog? Musugot o dili? Mo na kay dili man ka musugot, wap ani mo nabaligya ang imong balay. Pero musugot na ka, di naman na ako. Para naman na nila. Niya hinginlan dayon ka, di naman sana akong bana. Para naman na ila. Ako naman ang gilit go. Ikaw niya, uhaw kay kastanan, asawa ko ka siya. Ako naman sa ninggilit ko ang akong dignidad, ang akong kaugalingon. Ang sunod ang mahitabo, malinawon kay kastanan. Malinawon ba? Kanang, wa naman kay attachments. Kakuha mo? O pasabot ana, nasod na ka sa gingharian sa Dios. Wa naman kay attachments. Ang imo ra gyud nga, basta nagsunod ko sa Ginoo, nya sugo mas Ginoo nga pasayloog kapituan kapito, nya bulahan kamong gidaog-daog, bulahan kamong gitamay, bulahan kamong gilutos. Karon gilutos na ko sa akong bana, gipapahawa ko sa among balay, gipulihan pagid niyag kabit. Nya ingon man Ginoo bulahan. Di hatag. Nya unsay mahitabo? Malinawon kay ka. Muna hitabo sa mga santos, sama sa ni San Ignacio. Gubat man ni sila, gubat kay sundao man ni siya, nasamdan siya. Niya kay ambisyoso man kay ni siyang mahimo gid siyang dakog ranggo nga sundao. Sige gi siya bright man ni siya kayo, sige siya basa anang mga basahon nga unsa gi makapanindot niya isip sundao. Karon sa nasamda na siya, niya kay gubat lagi, dito siya gibutang sa balay nga murag care home, nga nangita siya og kuan basahon, kay samtang nagpaayo sa siyang samad, basa-basa siya unta og mga basahon. Wa man gilaing basahon dito, kadto ra mang lives of the saints. Kinabuhis mga santos bagay murag religious house matingal itong iyang na confinan. Ingon din siya nga, wa gid dihay mga kana mga books of kaning mga soldiers, mga adventures, ano isa? Wa gid diri, sir. Kanira yung lives of the saints. Siya, agwat tahon lang na nako para lang naalag ko'y mabasa. Basa dayon siya. Nabasahan man yang kinabuhi nila ni San Agustin, nila ni kanini ang Saint Dominic, Saint Benedict. Ingon siya, kanindot aning ilang kinabuhi. Dito siya nakakita og bag-ong adventure in life. Niingon din siya siyang kinabuhi. Kung sila nakasinati nining maong kalipay o kalinaw, nganong dili man ko pwede. Moto nga, iya na yung giswayan. Gipractice niya ang angayng praktison sa usa ka santo. O unsa man ang kinabuhi, biyai ang tanan. Biyai, hastang imong mga ambitions, biyai. O pagpuyo, subay sa pulong sa Ginoo. Mo na nakahimo siya nang gitawag og 30-day retreat nga kanang meditation, but 30 days nga makighiusa kas Ginoo gikan sa iyang pagkatao hangtod sa iyang pagkabanhaw. Iyan ang murag divide into 30 days. Munang famous nang itawag og Ignatian retreat. Daghan kayong nga santos tungod ana. Kami before me na ordain pagkapari, niagi pod mi anang Ignatian 30-day nga Ignatian retreat. Nindot no? Nagluyam lang na inyong mga naong. Mausa na gibati ni St. Francis of Assisi. Ambisyoso kay siya nga mahimo sa siyang inila nga tao, kay dato man sila kayo. Pero sa dihang nakita niya ang crucifix,
og naka-meditate siya sa crucifix kaning gilansa nga Kristo, nakaingon siya, ikaw nga Ginoo, tag-iya sa tanan, nagpalansang anang cross. Ako na noon gasigig pangambisyon aning bahandi sa kalibutan, nga usara ko sa imong hinimo, mangambisyon sa ko anang imong cross. Amo tong gigakos niya ang cross, og niingon siya, musunod na ko nimo. Nya nabati din niya ang tingog sa Ginoo nga niingon, biyai ang tanan, ang imong amahan og inahan, ang imong mga igsuon og ang imong kaugalingon. Mao tong niuli siya sa ila, iyang giingnan, iyang ginikanan og mga igsuon, mubiya nako dinhi kay mosunod ko sa Ginoo. Ginganlan siya nabuang. Nilingya imong tupad. Ing na akong isaad, ang tanan akong kwarta ipalit na nakog slot. Gina. Ing na ang tanan, gina akong kwarta ipalit na nakog slot. Ing na. Ang ano di man ninyo ipalit, nga wa may nipalit og slot, nga wa malipay. Di ba? Imong ipalit anang imong para panindot sa imong naong, panindot sa imong balay, panindot anang imong sakyanan, magbag-o kag sakyanan, mao na imong gastuan, kanang imong mga bag-ong mga igsusulob, mga gadgets, daghan kayong naguol anay kanang mga bag-o nila gipamalit. Wa malipay, na problema na noon, na stress na hinoon, pero pagkadaghanang namalit og slot na to dinhi, mga 99% sa namalit og slot, malipayon gyud. Nya the more nga daghan kag paliton, the more sad nga malipayon ka. Oh. Tanawa inyo mga nao nga wa gyud mo mamalit. Tanawa. Di ba murag di mo ka-relate mo ngono. Mao ba? Mo ba? Kaya nga naman nagpabilin man nga di mo palit. Practice ba? Practice. At tanawa, di ba? Iguman ni mo palit og slot nga daghan kayo. Igabot ni mo sa inyo, kita ka nga gilungkab inyong balay sa inyong silingan nga adik kayo. Kay kusog naman sa nirong drugas. Daghan naman sa mga lungkab-lungkab ros balay, daghang tulis, daghang kawat. Pag-abot mo dito, gilungkab inyong balay. Kung sa may imong bation, moingon ka, sogo sa tos Ginoo, share sa to nako niya. Din adyo ka mag-goal. Pero di ka mo palit og slot, niya particular kay kag kwarta, ikakita nimong gilungkab inyong balay, kuha imo mga butang dito, pastan lagi makapamalikas kay makaingon ka kalaming patyo, masakpan lang nako, tagutaguron tagini buang-buang dako. Mo ana ka niya unsa man na? Wa na kay kalinaw, wa na kay kalipay. So salamat sa namalit na tog slots ha. Tagaan ta mog update gamay. Hinay man kay atong halin pero basin pa mukusog ni karon kay mangita na mog Kingdom of God. Ang atong halin sa SBF DAG niabot na og 31,318 na apay 28,682 ka slots nga available. Nga nasa ni siya 16 slot challenge nga tag 8,000 na natay 136 ka 16 slot challenge. So atong pakpakan ang namalit og SBF DAG para intaw ni sa atong kumbinto. Daghan na kay tagbayronon sa atong kumbinto kay human-human na ang tanang nga mga aspects no. Ato na ni silang bayran og mahalin ni tanan slots. Congratulations kita ani. Nya ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance MMHD para ni sa Kapilinya di Fatima dito San Remigio. Ang atong halin dinhi sa atong parokya niabot nag 4,006 ka slots plus sa ilang halin dito nga 635. Ang total niabot nag 4,641 ka slots na apay 1,359 ka slots nga available nga tag 1,000 pesos per slot. Nya doon na ni siya 20 slot challenge nga tag 20,000 na apay nasa tay 22 ka 60 20 slot challenge. Ato yapong pakpakan ang namalit sa atong MMHD. Salamat kayo. Kani sila tanang namalit, pulos gini sila nagmalipayon.
Nya mudako ang ilang paliton, mudako sad ang kalipay. Nganuman matud pa ni Kristo ang presyo sa gingharian sa langit mao ang tanang bahandi nga imong gihuptan. Biyain na tanan, ilisa na niya sa iyang gingharian. Gingharian sa kalinaw, kalipay, katagbawan o kabalaan sa kinabuhi. Samas na sinati sa mga santos, sama ni San Vicente Ferrer, sama nila ni San Ignacio sa Loyola. Manindog ta. Mga igsoon, paminaw nato ang pagdapit sa Dios nga atong amahan ug atong ituboy ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan ug moingon kita, Ginoo, dungga kami. Ginoo, Dungga kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Francisco, ug ang mga kaobispuhan, magihan ug madasig, pinaagi sa kinaadman sa Ebanghelyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sa tukmang paagi, gamito nato ang material nga mga gasa, nga gikinahanglan alang sa atong kaayuhan, inay mamahimo kitang biktima, ug maulipon sa kakog ug materialismo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga nangita sa kamatuoran, mudangat ngadto sa mas halawom nga pag-ila ug mutuo kang Hesukristo, ang labing bililhong perlas, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga masakiton ug sila nga nagatiman kanila, mapanalanginan diha sa ilang mga sakripisyo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo, nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og finansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga sila nga mihalin nagikan ni ining kinabuhia, makadangat ngadto sa kalinawng tunhay, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Langit nung amahan, tinubdan sa tanang kaayuhan sa kinabuhi, dawata ang among mga pangamuyo nga gituboy namo nganha kanimo sa pangama ni San Ignacio sa Loyola, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Amen. Kanimo gihalad ko karon, Ginoo, ug naglaom ako, kini makapahimuot kanimo. Jutay lang kining gihalad ko karon, apang kinasingkasin. Nawata kining akong gihalad, Ginoo, mga bunga abot sa yutang imong gipatikan. Jutay lang kining gihalad ko karon, apang kinasingkasin.
Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Makapahimuot unta kanimo Ginoong Dios ang mga halad nga among gipahinungod kanimo niining pangilin ni San Ignacio ug gitugot nga magsantos unta kanamo sa tinuoray ang labing balaan nga Eucharistia diin imong gitukod ang tuburan sa tanang kasantos. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amon ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay umatarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gitugot nga magsadya ang simbahan diha sa pista ni San Ignacio, sa ingon nga imo kaming gilig-on pinaagi sa panag-ingnan sa santos niya nga kinabuhi. Imo kaming gitudluan pinaagi sa iyang pagwali o gipanalipdan pinaagi sa iyang pangaliya nga makapahimuot gayod kanimo ug busa uban sa panon sa mga anghel ug mga santos nagaday kami sa imong kahalangdon sa walay hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namanhaw, si Kristo mabalin. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan,
Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, San Ignacio sa Loyola, og sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunobos. Kay uban ng gingharian ang kamugan, himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaw sa kanimo. Ipaambit nato ang timaan sa atong panag-inig sunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami.
Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Beautiful, beautiful, Jesus is beautiful, and Jesus makes beautiful things of my life. Carefully touching me, causing my eyes to see, and Jesus makes beautiful things of my life. Magampo kita. Ang gasa sa pagdaig Ginoo nga mapasalamato namong gihalad tungod kang San Ignacio sa Loyola, magdala unta kanamo nganha sa way hunong nga pagdaig sa imong kaharianon. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kalipay. Nga mahitabo ra ni kung atong paliton ang gingharian sa Dios, pinaagi sa pagbaligya o pagbiya sa tanan natong gugma sa mga bahandi niining kalibutan. Salamat sa namalit na tog slots, mibiya sa ilang tag 500 pesos o 1,000 pesos. SBF DAG o sa atong tag 500 pesos o sa atong MMHD nga tag 1,000 pesos. Nya padayon tang mamalit niini aron mas mudaghan pa ang atong kalipay. Atong pakpakag usab ang tanan namalit. Salamat kayo. Nya padayon patang mudawat o katusang atong investment slot nga DSAP nga tag 500,000 pesos per slot. Nya with 25% interest per annum. Padayon sad mo og suporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod kay mao ni ang atong official nga platform atong ipakita ang atong mga official contact numbers, contact persons and account numbers aron dili masaag ang inyong donations ngadto sa mga scammers. Nya maka-income sa taani sa buwan sa Hunyo ato nang nadawat ang atong share sa YouTube niabot og 160,000 pesos. Atong pakpakan ang YouTube. Salamat kayo.
Atong padayonon ang pag-support, no? Like, share, aning ato mga contents din maminaw mo, kay mga humili mo ni, at least mag-anam og ka sabot, no? Masabta na to ang pulong sa Ginoo. Mapaambit ngadto sa uban, makashare pagid mo din sa inyong gamay nga income nato para maka puno-puno sa atong mga kanini ang charitable expenses. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manasa kaninyo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos.